Kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ug mga barangay official sa Dumlog ang niimbestiga sa giingong manananggal nga nakitaan sa sitio Calatchuche. Ang report ni Femari Dumabok. Sa video nga gi-upload sa usa ka netizen, perting hilak sa duha ka mga babaeng teenagers niadtong Martes sa gabi. Gilagway sa uploader nga susama og nalisang sila. Matod sa lola sa usa sa mga batan-on nga makatuod dili siya sa sugilon sa iyang apo ug higala niini. Apan matud niya nga wa usay rason nga maghimo-himo og susama nga storya ang mga batan-on. Gisugo og hug og wifi didto nya pagbalik nakahangad man diha mauto na kuyawan. Napurti ng Chabawa. Hilak na kayo kay purti mang kita ako no niya naikuko, naipako. Ang gingong manananggal giingong dinhi nakitaan sa mga bata sa atop nga iya sa Baneng Samson. Si Albert Samson Jr. ang nitugan nga doon na siya namatikdang lagubo nitong higayuna. Apan ang iyang amahan nga naara sa sala nitong higayuna miingon nga wa siya'y namatikdan. Di mo siya gana, di ano nga, nibut sa matop, tiring-tiring na. Pagkataon, pag-awas ako, daghang tao-tapong diri. Ang bata na nakita di manananggal. Wala ko dungog eh. Ang dungog na ko, ang ilan ng hilak ng mga bata. Yung niguwa ko, kung namatay ka among silingan, muli ako nalanggan. Pero kung lagubo sa inyong Wala ako dungog lagubo. mato sa mga mulupyo nga ikatulong higayon na kini ning tuiga nga dunay nakit ang gyulagway nga manananggal sa ilang dapit. Kuyawan jud mi. Kaya ana ro nga nagsagunson ang hitabo. Pag petsa 27 sa Enero dito nagtuwad kitan sa kon. Pagka Asa dapit nagtuwad mo? dito tong may duol baskitan. Nya pagkasunod kanimbaya nakitaan atong batanong 18 edad laki diha. Kalang mga ungo gud inana. Pero lisod kay pagtuo nga di pagkakakita pero karon kay naanal jud nakakita mao na nga nakakuan jud sila. Nalangas gyud. Ikaw nituo ka na. Oh, mutuo mo jud tag ungo. Ang Women and Children Protection Division sa Talisay City Police Station o Banasagad Focal sa Barangay Dumlog ang nihimo og pakisusi. Lakip na sa gisusi kundi baka kawatan o matang sa bananap ang gingong nakit ani sa mga batan-on. Ningari man ang taga WCPD, nag-interview sila din amo gikuyugan dito sa site para makakuha pa mi og mga further information sa mga bata sa mga silingan. Ang mga bata so far consistent raman pod ilahang mga tubag sa interview. Ang kaning mga silingan dili magpareha dunay ingon nga wala sila kadungog, naa say uban nga nakadungog. Ang hitabo mo'y rason nga mosayo na sa pagpasulo sa ilang mga panimay ang mga mulupyo. Tag alas 7 na, alas 8 ana. Ya sukar karon nga kuan alas 6, alas 5 pasado puli na mi sa amo, di mi ko taga diri namin dito na among bay. Di na mo maglaglag din. Hindi na. Tuog na mi ini, maghigday na bahalang di pa katugon. Jess, alas 9. Karon, alas City. nga naman. Adlok mang kongo, kaya kawati nakita. Yan sa madina ka maglaglaag. Dili na. Sa gipay gayon nga session sa Barangay Dumlog ganiyang buntag lakip na kini sa Gituki. Og nakigalayo na ang pangu sa Committee on Women, Family and Children sa City Social Welfare and Development aron mapaubos among mga batan-on sa stress debriefing. Makigalayon usab sila sa kadagkuan sa simbahan ug sa ubang religious sector. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.